pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamanggiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawag ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apusuyan. Ikaw, ako bati ngayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabayan. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang nisubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma bulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating tulad ng puno na Usa ka madre si Mary nga nadestino layo sa iyang pamilya. gaway Nagmisyon siya sa usa ka lungsod sa Zamboanga del Norte. Kalit lang miulbo ang usa ka dugong engkwentro tali sa mga military o mga rebuilding Muslim sa mga lungsod. Ubay-ubay ang mga patay. Taliwa sa mga sinukli ay sa mga bala, mitabang si Mary sa mga babaynan, yung mga Muslim sa maong lungsod, aron makatago o kalikayan nila ang kamatayon. Ug ang maong hitabo, nabalita dayon sa tibuok nasod, ilabi na sa Cebu. Wa mo tiwas og paminaw sa balita si Major Sandro Santa Cruz, magwang ni Mary, kay nagdali kining miadto silang kampo. Aron ato magsusi sa maong hitabo. Nabilin si Lourdes inahan nila ni Mary og Sandro nga naghilag. Bisan gabi na apan wa mabut ang hinabang, busag gitiwas sa pagtagsatag sa pagampo ni Mary ang mga patay. Ug wa siya makamatngon nga diha sa iyang tungod ang komander sa mga rebelde. Gihagit si Mary, gibugal-bugalan si Mary, ug gisagpa pa ang madre. Mipiyong ang madre, diyang gidaitol sa maong tao ang tumoy sa armas sa agtang ni Mary. Diyang kablito na unta kini, kalit kinangabot ang reinforcement sa military. Diha pa makalugar o pahibaw si Mary siyang inahan nga luwas siya. Nananggid na unta ang madres mga kababayan nga Muslim, diyang nabungkag ang 6x6 nga naigo sa bomba. Igsuon, niya ang ikaduhang sumpay ning bag-utang sugilanon. Si Mary o Yusuf. tulad ng puno na galing sa binti. Ayo-ayo ka mo din, ha? Mahal ka ayo ka mo ni Jesus Christ. Hold your fire! Hold your fire! Sister, huy, humarok! Pabili mo na ka pa. Nagsusi na magkaubaran na mo. Sir! Landmine, sir! Sa mga sibilyan, pundo mong tanan! Steady mo sa imutangan! Hangtod bingon ko nga, libre ng landmine kinilbita! Sir! Ang buto'y pasabot
sister. Huwag mo irog ninyo. Ikan sa iyong himutangan. Paninguhaon na mo nga makita na ubang mga landmines ni Tapita. Ang kudo na mo ang resort ang pagbuhat ini. Gabi ikaw na. O gabay sipin matandog kini. Kaya di ito magdarong tungkol sa kakit ni Tapita. Sister, gabay sipin ini. Mahurot kitang ulbo ni. Ginumgun nila og mga landmines ni Tapita. Sergeant 5, reporting sir. Yes sir. Mo na gigamit ni sister ganyan sir. Yes sir. Sister, ang imong kong sister. Si Medyo Takos. Salamat kaayo, sir. Di na una mo ha. Di na una mo sa sister. Basta pondo na gyud dinhi. Huwag mo barog o huwag mo nakaw-lakaw na nyo. Please lang. Thank you, sir. Manoy? Sorry. Karon ba kong katawag? Nagkasulti namin si Mama Lourdes bahay mo. Usman, mo na ako? Kuhaan ka na ako. Usay development parehang pareho. Manoy, musakay na unta ko sa helicopter padung sa Zamboanga City. Apan kalit lang may dakong buto ug nabungkag ang 6x6. Matud pa ni Sergeant 5. May gilubo nga mga landmines diring dapita. Mao nga, dili may magkalakaw-lakaw diri, Manoy. Ngit-ngit kaayo diri. Maglisod ang mga sundao pagpangita sa mga landmines. Pero ilang gipaninguha nga makitaan gyud nila. Patulang mo kuno sa isulti sa mga military ninyo. Para sa inyong safety. Ano ka na? May mulupad nga ayoy karong alas 10. Musakay ko. Kuhaan ka na, Mary. Huwata na lang ko ninyo diha, Manoy. Makapauli ra lagi ko. Makapauli gyud ko. Dako kay kog pagsalig sa Ginoo, Manoy. Dako sa kong pagsali ni mo, Mary. Okay. Mabuton ka na mo ni Mama Lourdes diri sa Cebu. Dugangi pa ang imong pagkamping niya, ha? Sige, Manoy. Salamat kaayo. Bye. Ginoo ko! Sister, sige na. Karawag na mo, sister. Thank you. Hinay lang. Mary! Ano? Ma! Ma! Mary! Ma! Manoy! Mary, Anak, Mary. misugat sa pag-imong mga kaubang madre sa inyong order. Oh, salamat, anak. Nay, Mary. Nang prima. Kumusta na taong ka, day, oy? Okay na ko ng prima. Oh, palingkuras Mary, ma. Prima. Nagpunta na kong gatas pa rin ni Day Mary ng Lourdes. Inom mo gatas, day, oh. Kuhaon na po, ha? Sanig, Mary. I-relax nga muna huna. Pugsa nga ma-relax ka. Oh, yan ang imong gatas, Day Mary. Ignauna ni Palihog, be. Dili era, day, mo. Salamat ng prima. Schedule na ko gahapon nga moadto sa barangay Kagindang. 5 kilometers ang gilayon gikan sa lungsod. Namahuway mi kadiyot sa among gibuhat. Hapit ng alas 3 sa hapon dihang kalit lang na ukay ang among pagpahuway. Kay may mga armadong mga tao nga kalit nga nangabot. Mga igsoong Muslim, pulos mga armado. Naglinaganay ang mga sibilyan. Mga igsoong Muslim. Magkaluluoy kaayong tanawon. Maunalay akong namatngunan nga dito nakos atubangan sa mga rebuilding Muslim. Nagpakiluoy nga dili iapil ang mga inosente sa ilang kasuko. Unya, miabot ang tropa sa gobyerno ug nahitabo dayon ang dugoong engkwentro.
Way gipili o giila ang kabangis sa kupat. Bisan mga bata na apil. Bisan mga tiguang nga maglisod na gani paglakaw na apil. Bangis kaayo sila. Dihang namingaw na, gitiwas na ko ang pagpahinungod og ampo sa mga patay. Gitagsa-tagsa ko silang pahinungod og pag-ampo. Og mauna say akong namatngunan. Diha na sa akong atubangan ng usa ka tawo nga sa akong pagtuo sakop ni Lucifer. Tungod kay iyang gilab niya ang akong rosaryohan, iyang gisalibay. Gipugos niya kuha ang Holy Bible nga akong gikuptan. Og gihangwa ko ihatag iya dayon kong gisagpa og nahug ang Holy Bible tubong gyud sa daghang dugo. Iyang gilud-an ang balaang basahon. Iyang gitunob-tunoban ang balaang libro. Gingalan niyang mini si Jesucristo og dili Diyos. Ako siyang gitutukan og nakaingon ko. Gikaatubang ko na yun si Satanas nga nagtap-tap sa iyang naong nga mataray makita. Jesus. Gidaitol niya ang tumoy sa Armalite diri sa akong akta. Ug matod pa niya. Gusto niya mamatud-an kung tinuod ba si Kristo aron magpakita ang Ginoo og luwason ko. Kung igo lang ko numuuntol ang bala sa akong agtang. Mipiyong ko diyang inanay niyang gikablit ang armas. Apa nagpadayon ko pagsangpit sa ngalan ni Jesus. O galit lang mito nga ang laing tropa sa gobyerno. Basin pag nakahuna-una siya nga tinuod yung Diyos, Jesucristo. Kay naluwas man ko ni atong higayuna. Manoy, gusto ko mupahuway. Mupahuway una ko. Papawaya sama. May tawag ko subsina. Pahuway day, Mary, uy. Hiluton ti ka, ha? Tanas imong kwarto, day. Dali anak, tanas imong kwarto. Nagsusi ka tingali sa imong mga files sa imong laptop. Bahin sa mga wanted nga mga terorista, anak. Limasin lang ko ma. Pero lisod na ito ma-specify. Kaya matod pa ni Mary. Nagtap-tap ang mong tao. Usari ako na siguro nga sakop siya sa bandidong terorista nga naglihok din sa Pilipinas. Nasiguro sa nako nga may ranggo katong tawhanas mga terorista. May lain ka pa bang buhaton, anak? Oh, wala ma. May tuyo ka? Importante unta kaayo kung mahimo. Bahin kini sa imong manghod. Nahibaw na ko si mong tuyo. Di na mo kapungas, Mary, sa mga buluhaton siyang bukasyon. Bisag mo hangyo ka pa sa ilang mga superiors nga dili na madestino si Mary nga to sa Mindanao. Apan kung si Mary ang dakog gusto nga mubalik pa dito, kung sa may inyong mahimo. Gipanumpaan na ka na sa sama ni Mary. Nga na sila magpakabuhi o magsakripisyo sa gipanumpaan nilang buluhaton sa kalisod. O bisan pa sa kadelikado silang kinabuhi. Magbalik-balik gihapon na sila sa mga dapit, bisan unsa ka peligro. Nahibaw naman day ka sa akong tuyo. Aw unsa goy hipi sa military intelligence di ay no. Apan kung ikaw mo ay mohangyo dong. Mahawag na ko nga way dugukan, ana ma. Mukontradik na sa akong pagkaako. Kalimot na ka, kunong sa akong trabaho. Gamay rag diferensya ang among trabaho ni Mary. Ang amo kay magkinahanglan mig armas nga makapatay aron maluwas ang mga inosenteng katawhan, samtang sila si Mary may armas masabtuod pero ang ilang armas Biblia.
Rosaryuhan ug pagampo aron maluwas ang katawhan. Nagpares malang da ituod mong duha, no? Sorry, nalimot ko. Pag-ingon bitaw ni Mary nga magmadre siya, milukso ka ganis kalipay kay misugot ka dayon. Kinsa man say magtuugot nga mao ba nila kao sa iyang bukasyon nga adto sa mga makaluluoy ug makuyaw nga mga lugar ug sa makaluluoy ug makuyaw pag yun nga katawhan. Tungod kay tagurha manggod ang dagwes kinabuhi, ma. May kuyaw ug dili kuyaw. May gubot ug dili gubot. May hayahay ug dili hayahay. Mao kanang matanga sa pagkamadre sila si Mary. Naa sila kanunay sa mga panon sa gitawag og mga hinikalimtan ug inayran. Kauban sila sa kalisod, sa kakuyaw ug sa kamatayon. Naa sa ikaduhang panagway sa ilang bukasyon. Kanang laing klase sa mga madre nga naa sa karuhay nga kahimtang ug layo ra gyud kaayo sa kakuyaw ang kahimtang. Sila si Mary naganto sa kalisod, samtang ang laing klase sa panagway sa ubang kamadrihan naa sa kahimtang sa kadunahan. Bisan sa kaparian ingusab niya na. Ang ubang kaparian kauban sa mga kabus ug mga hinikawan. Magsakay lag bisikleta ug dili bisikleta kabayo. Subay sa mga batuon ug lapukon nga mga kadalanan aron lang sa pagsangyaw sa kamatuoran, itandi nimo sa ubang kaparian nga ang sakya mga bugnaw ug mahalon ug nagpuyo sa karuhay. Mautaw na nga kumanghod. Bisag mag-unsa paglipak ang kalibutan apan wa na gyud kausaban sa mga buluhaton ug katuyuan sa sama nilang Mary. Sa ato pa nasayop kong miuyon nga magmadre si Mary ug ikaw magsundaw. Wa di ako hinungdan nga pagkaginikaanan kon mao ka na, Sandro. Para nako perfect ang imong nahukman, ma. Talagsaon ka nga pagkainahan. Gamay pa mi si Mary nga namatay sa panggubatan ang among amahan kay usa ka kernel sa militar. Wa ka kawagtangi sa determinasyon kay midagko kami nga ingon anima. Matawag nga malampuson, Malordis. Dang nangutan ko nimo nga musud kog PMA. Musud ko sa PMA, misugot ka dayon kay matod pa nimo aron magpabilin ang imahen sa namatay kong amahan. Pasensya na, anak. Inahan lang, walang personalan. Kalergon, ma. Dako sa pagkikatabang ang imong pag-ampo, ma, Lourdes. Yan po lang nga, luwas kami permis, Mary. Kanunay yun na dong. Permanente taon ang akong pag-ampo alang ninyong akong mga anak. Mahal kay kanamo ni Mary, ma. Mahal kayo. Ay kalimot ugma sa subunta ka. Bayusop. Oo lagi, di ko malimot, bay. Sige. Apirto mo na yung pultahan. Murag may tao sa boarding house. Nakakita ako. May kang ang pultahan sa aking kwarto. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an ilaha illallah, ashhadu an ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayyas ala salah, hayyas ala salah, hayyas ala falah, hayyas ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum. Oh. Walaikum salam. Yusuf. Kuya Rahim. Unsa man ning Islamisa? Unsa ning Islamisa? Oh, kuan. Bomba? Naghimo kag bomba, Kuya Rahim?
Yusuf. Mong gawin isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Naabdan ni Yusuf ang iyang maguwang nga si Rahim, nga may sikritong gibuhat sud sa kwarto. Tinuod ka nga bumba ang gibuhat ni Rahim. Unsa man ay kini si Rahim? Unsa man siya sa kinabuhi ni Yusuf? Magari igsuon. Ikaduha, katong yugto ning bag-utang sugilanon. Si Miri o Yusuf. Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez. Obo sa direksyon ni Algina Bakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Akira Sesson. Ug laing dalit kaninyo sa Superadyo Production Center. At sa araw-araw na pakikituloy